Pag-abot sa pag-atiman sa mga anak, dapat pantay lang. Walay paborito o walay ginapaboran. Naamanggoy mga sitwasyon ba na ang usa ka amahan or inahan na sila'y pinangga nga anak. Unya, lahi ang iyahang pagtagad kung ikumpara nimo sa uban niyang mga anak. Kana ganing ang isa ka anak, pinangga kaayo niya. Pero ang isa ka anak, magsigir niya kasabaan. Mintras sayo pa, iwasan nato ang dili pantay nga pagtadad sa ilaha. Kay inig katiguang bayaan nato, wala biya ta kabalo no kung kinsa nga anak ang muatiman sa atua. Wa ta kabalo, nabasig katong imuhang anak na dili nimo gusto, maupatoy magsakripisyo nimo og atiman, inig katiguang nimo.